Guys, mga tumi sa Madinat Unsay Said. tawag ana sa Madinat Karo Festival Kemerot? Bar unsay tawag sa pagkaunan? Uyog bini ba ni isang Grace taras Grace. Sino bin pud dito? Tara po sa Ay, Rubin. ato na ta sa vegetables ma, mga fruits. No mag-fruits magkaoy. Ato isa kong Guys, pahuway kakapoy ba ninyo? Hi guys, surti mo ba? Ay, Banisa. Ha, banisa atay idikit mo. Ilalo. Hi guys, mga tumi sa Mamuna Madinat. lagi. Mga tumi sa Madinat Said kay mga unmig. Mga unmig exotic food. Mga umig barbecue dito sa Madinat Hi Said. guys, welcome to my vlog. Yeah. Di ra gyapon nilibrihan. Bye. Dili sa magbay. Tumi dito mag-vlog pa mi dito. Yan na lang maglakaw ba? Ma, Dili try pwede ganitong mataas, voice eh. over. Feel ko ka makatawa kasi itong ganito. Kung si boss over. Voice over ba? Madinat Said guys. Tumi dito paingon. Dira akong mga anak eh. Tumi paingon dito Madinat Said. Madinat Said ni mao ni. Gay nami sa Madinat Said. Madinat Said fish market. Tra ko mga anak kay adto daw mi mamalit daw mi og vegetable fresh vegetable inside the fish market. Mo ni ang carbon. Mao ni ang carbon diri. Diri akong anak banis tanaw diri. Na meron sa Cebu. Nawa o katulisira ni sa to. Carbon sa Abu Dhabi. Saluyot guys, saluyot ni siya guys, saluyot. And Arabic name is Mulukiya. Saluyot na. Nya kani siya ang pangalan ni Gerger. Gerger ni Gerger. Bani mo palit ko aribi Gerger. Mao na siya na. Kana ko mga anak sa mukha sila. Nasad sila batong guys. Tanaw ilang mga talong guys oh. Ilang talong, yan ay okra. Nya, ilang batong mo tarang batong. Ang batong diri balikog oh. Fresh na fresh ni nasa ikuan. Uy bani, ang iyang batong bani ba limpyo kayo. Balot na. Make me also video. I'm maker. What is your name? I'm Shibu. I'm specialist from Galot maker. Yeah, balot. She's a vlogger. Say hi, mamo. Hi, Sam. Hey, South, Manggut. Ano talaga Balik balot? ikaw, Puto Bungbong, Makikita ka bumbong diri tayo. si Robinson, Pero sa Pinas, si Grace. Amazing man ang mga alam tara ang chicken, easy. Udah po, uy. Vanessa eating, Grace eating balot. All people. No, I'm not saying that it's all about money. But when you have a girlfriend, you're gonna spend. Believe me or not. Yeah. Vanessa eating balot. Even if the girl is not asking for money, you're gonna spend. You're gonna stay together, you have to pay rent, you have to provide the food and needs. Hello, man. Which country you are? Bangladesh? Okay. Nice to meet you guys. Bangladesh is good for production of clothes. Bangladesh if love is Bangladesh very nice with love. Oh, with love. When they are getting love. When getting love, ito pagtaga English yung kaya eh. Kahit. Lot of language also in Manila. Yeah. Kapoy ko na ilang house. Copyright, mapunta na. Thank you so much, man, for your coming. Guys, nami din sa Madinat City. Makita ko rin bagot ng Abu Dhabi.